Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mangluhod kamo sa tubangan sa usa ka birhen. Larawan sa mahal na birhen sa Candelaria. Ginoo kong Hesukristo, Diyos ug tawag matuod, magbubuhat ko ug ama manunubos ko. Magahinusol ako kay sala ako kanimo. Di lamang kay takos ako sa mga kasakit sa impyerno, kung dili kay takos ka man, higugmaon labi na sa tanan, karon nahadangop ako sa imong kaluoy. Maingon niya itong mga anak nga mausikon, ihalad ko kanimo ang akong kasing-kasing. Hello. Kasakit sa magahinusol sa impyerno, takos ka man nahigugmaon sa labi nga tanan, karon nahadangop ako sa imong kaluoy. Maingon niya atong anak nga mausikon, ihalad kanimo ang akong kasing-kasing. Masulobon magahinulsol ako, gikan sa masulobon magahinulsol ako, gikan sa kasing-kasing magalam ako. Imong pasayloon ang mga sala kong tanan, magalam ako nga dili nimo pag-ayran sa ang mga luha sa usa ka kasing-kasing nga maginulsol o magpaubsanon o nga matanan ako kanimo sa pagtabang sa grasya tungod sa pag-ampo sa imong santos nga uyamot inahan o Ginoo namo si Maria sa Candelaria, kay aron sa gawas kami sa sala gihapon sa paggahimutan mo ang halad namo ni ining nobena hinaut unta pag-ampo sa matag adlaw. O reyna mapo ang uron ni Birhen nga manggiluyan o inahan nga malumo, matamis nga Maria sa Candelaria, ikaw man ang paghatag mo sa kalibutan sa mga timaan sa imong gugma, makatunga dito sa Tenerife. Maingon ka sa adlaw sa masiga sa pag-iwag mo sa kasiga, sa kandila, sa kaungit-ngitan sa pagkadiwata. Nakita man sa mga guanshi nga diwatahan, ang labing maanindot nga adlaw. Hikaptan mo sa imong kamot nga mahal. Ako mag-ingon-ingon sa guanshi, diwatahan, tungod sa akong pagkamasasala, busa madangop ako sa imong kaluoy. Bisan dili ako tako sa paghinganlan sa anak mo. Magalaman ako, isipon mo ako, ug anak. Dawaton mo, Birhen nga mahal, akong kasing-kasing, maingon nga nadawat mo sa kasing-kasing sa mga guanshi, nga diwatahan, ug punggan mo sa kaligutgot sa Dios. Iwagan mo ang akong kalag nga anaa sa kangitngitan, sa sala, sa kasiga, sa grasya, usa ka matuod. Tuguti ako ug hangyoon ko kanimo niining nobena, ug kay ikaw man ang maayong inahan ko, dayan-dayan mo sa akong kasing-kasing sa mga galamhan sa imong kalag, kay aron takos ako makadangog sa tingog nga matamis sa imong anak nga Diyos nun, pagabindisyon nga palaran o manhikamu sa mga pinili samahan, kay aron dawaton ninyo ang gingharian nga katagana kaninyo kutob sa sinugdan sa kalibutan. Takos ako unta mahiagom o tumanaw sa kaanyag sa imong nawong o katamisan sa imong kasing-kasing dito ni atong gingharian sa mga kalipayan, sa pagdaig sa kanimo, sa masubsob dinhi niining walog sa mga luha, sa mga pulong sa angheles. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo, bulan ikaw sa mga babaeng tanan,
ug bulahan ng bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Pag-ampo sa ikasyam kaadlaw. Maghimaya ka Maria, Berin sa Candelaria, kay aron simbahon sa hingpit nga pagsimba sa imong larawan nga santos dito sa Canarias. Gisugo mo ang mga angheles ug ang mga isda sa pagposisyon sa imong larawan, ug gisugat kadayon kay ang mga isda na naglukso sa dagat ug mga angheles na nanglakaw dito sa baybayon. Timaan sa dakong kalipay, idangat mo ako. Beren nga mahal sa grasya sa pagsugot, gihapon kanimo, og sa imong anak nga santos uyamot. Baingon sa mga isda, ug sa mga binuhat nga tanan nga nanugot sa ilang magbubuhat. Ipasakop mo ang akong lawas sa kalag ko, ug ang akong kasing-kasing sa mga sugo sa santos sa Dios. Magalaom ako sa imong kaluoy sa Dios, nga walay katapusan. Nga pasayloon sa Ginoo ang akong mga sala, pagatagaan ako niya sa tambal sa kailidgon ko nga dautan. Nga tugutan ako niya sa kinabuhing Kristiyanos ug sa iyang pagtabang nga makagagahom sa akong mga kinahanglan. Sa mga kalagnon ug luwasnon, sa katapusan, magalam ako, natugutan ako niya sa maayong kamatayon, diha sa grasya, kay aron makakuyog ako sa mga angheles sa pag-atubang kanimo ug pagdayig kang Jesus. Nga ipakita mo kanamo ang maingon, sa gihangyo namo ang pagpangadyi kanimo. Inaot unta Nuestra Señora Candelaria, mahunungan unta kini ang mga ulan. Maghimaya kahari, inahan sa kaluoy, kinabuhi o kinatamis, ikaw gilauman namo, maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, mga ginihingla na mga anak ni Eva, nagapangupaw kami, ug nagagulo, ug nagahilak kami, niini mga walog nga luhaan, na namo mga lampo, ili mo kanamo ang imong mga matag maluluyon, ug matamis kanimo niini, ipakita kanamo ang imong anak nga si Jesus, ang mahal na bunga sa tiyan mo, ay maagop, ay maluluyon, ay matamis na Birhen Maria. Igampo mo kami santos inahan sa Dios, aron kaming takos sa mga gisaad ni Hesukristo ang among Ginoo. Amen. Pag-ampo sa katapusan sa adlawng tanan, o Dios makagahom nga walay katapusan, ikaw nagpakatao gihatod ka man sa imo santos uyamot nga inahan dito sa simbahan sa Jerusalem, sa pagtuman niya ang sugo sa pag-atubang dito sa gisabak kaman sa mga bugtong ni adtong santos nga tigulang nga si Simeon, og katagna siya nga ikaw man ang kamatayon nga dayon ug ang himaya nga dayon daghan didto sa Israel, o ikaw man usab ang tuyo sa ilang paglalis. Tuguti ako Ginoo sa pagdumot sa akong mga sala, sa pagbalhin sa akong batasan, ug sa paghugas sa akong kalag, diha sa kumpisal nga maayo, kay aron mahingpit na ang akong kasing-kasing sa uling sa kadautan,
ug sa mga kahugaw sa sala. Tumanon na ako unta gihapon sa imong mga sugo nga santos nga mag-uyon unta sa imong santos na pagbuot. Kaluy-an mo ako, Ginoo, kay aron dili man ikaw ang akong kamatayon nga dayon. Tuguti ako, Ginoo, sa imong grasya nga Diosnon, tungod sa pagtabang sa imong Senyora nga Birhen sa Candelaria, tungod sa akong anghel nga nagbalantay, kay aron ikaw man unta ang akong himaya nga dayon. Tuguti ako, Ginoo, sa gihangyo ni ining nobena, og usa ka kamatayon nga maayo, nga maoy sinugdan unta sa himaya sa langit, ug ihatod unta ako dito sa simbahan nga langit nun, sa pag-atubang dito sa amahan, nga magabuhi ug magahari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. Ikaw ang Birhen nga Diyos nun, o kalipay nga matuod, o Birhen sa Candelaria, sa dagat masigang bituon, didto sa pulos sa Kanarya sa imong kaluoy, daghan gayud na buhat sa katingalan nga tuod, sa wala pa didto'y pagtuo. O Birhen sa Candelaria, sa dagat masigang bituon. Sa mga gwansing palaran, ang larawan mo nakita, o gisusi nila dayon, kung ang sa Dios ka ba nga gikan, apan nalugda man sila, kay buot ka tahuron tuod. O Birhen sa Candelaria, sa dagat masigang bituon, kay nakita man nila ang imong buhat nga Diyos nun, ang mga hari na ngadto sa bantog nilang harian, og nanaghalad kanimo usa ka altar nga matuod. O Birhen sa Candelaria, sa dagat masigang bituon, Maria lunlun kaluoy, sa mga tao nga manlalaban, ikaw ang inahang maanyag, o sa dagat nga dalangpanan, o sa yuta ka mag-uuna nga matuod. O Birhen sa Candelaria, sa dagat masigang bituon, kinsa ba kanimo nga minatuod mga muyo, nadugay nga ba sa pagdangat sa iyang mga tinuyo. Judit ka nga manluluwas og dalangpan nga matuod. O Birhen sa Candelaria, sa dagat masigang bituon, kinsa ba ka
kabugason kahagayud, sa yuta nga pag-iwagon, saad lang nga katarungan, ang taong kalibutan. Ikaw ang iyang kahayag ug kasiga nga matuod. O Birhen sa Kandilarya, sa dagat masigang bituon, hagdan ka manihagug, ang mga anak ni Adan nga nakadaog sa yawa, sa langit nun nga kalanon, ang imong tiyan nga putli, sa Diyos higdan nga matuod. O Birhen sa Kandilarya, sa dagat masigang bituon, sa nakadaghan nga nakita, sa Tenerifeng baybayon, ang mga sugang masiga nga ilang pagatan-aw, ikan man kanimo kadto, kay suga ka man nga tuod. O Birhen sa Kandilarya, sa dagat masigang bituon, sa mga oras nga tanan, dako ang kalipay kanamo, kay si Maria putli, maoy man lalaban namo. Kami man gidad aniya sa Ebanghelyo sa pagtuo. O Birhen sa Kandilarya, sa dagat masigang bituon, kami man Maria ihatud sa himaya nga matuod. O Birhen sa Kandilarya, sa dagat masigang bituon. Ubulan nga inhan na putli Birhen sa Kandilarya, halang doon na reyna sa kalibutan, hinaot unta nga tabangan sa imong panabang, nga makagagahaw nga mga maningba kanimo sa piyesta sa Kandilarya. Reyna Maria sa Kandilarya, iyampo mo kami, kay aron takos kami sa mga gisaan Hesukristo. O Diyos o Ginoo, nagahangyo kami kanimo, tugutan mo sa ang among kalag sa imong grasya, kaaron kami sa imong anak nga gipanamkod sa tiyan nga putli ni Maria, tungod sa mga pahangnundan siyang kasakit o pagkamatay, ihatod mo kami dito sa himaya sa langit, tungod kang Hesukristo nga Ginoo namo. Amen. Adlaw, adlaw kang Maria, ang pagdaygan taunta, uban kang Arkanghel Gabriel, abi maghimaya ka, inahan sa manunubos, puno ka
grasya, kami dinhi uluwasa sa kadautan sa sala. Orasyon. Labing gamhanan Amahan, mapasalamaton imong gibayaw nganha kanimo ang imong mga kasing-kasing tungod sa mga kahibulungan sa kamugnaan, dini kaming mahimong kabahin tungod sa imong balang kabubuton nga nagatiman kanamo sa among panginahanglan tungod sa imong kaalam sa nagagiya sa destino sa universo. Giilan namo ang mga kasalanan batok kanimo ug sa tanan na kamugnaan wala kami magkinabuhi ingon man sa maayong piniyalan sa kiniiyahan. Wala namo tumana sa hustong paagi ang imong kasuguan sa pagdumala sa kalibutan. Ang among palibot maoy na angin sa among sayop nga binuhatan. Ug karon kami nag-aani sa bunga sa among pagpangubuso ug kawalay kasaypanan ang malangkubon sa pagsaka sa klima na matagamtaman bisamot ang mikusog sa mga bagyo, baha, ting-init, linog ug uban pang mga katalagman nga among mahiaguman na nagadangog kami kanimo sa maygugmaong Amahan ug nagapangayo kami pasaylo sa among kasalanan. Itugot nga kami nga ang among mga minahal sa kinabuhi ug sa panag-iyan sa bunga sa tumag paghago imuuntang iiway gikan sa hulga sa katalagman sa mga kiniyahan ug tawhanong binuhatan. Luwasa kami gikan sa tanang kakuyaw ug panalipdi kami diha sa imong amahanong pag-amuma. Dasiga kami sa mahimong mga matinabangon isig katao sa mga nanginahanglan. Tudluy kami nga mutubo ingon sa kasaligang piniyalan sa imong mga gasa sa kabugnaan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Berhen sa Kandelarya ug inahan sa kahayag, igampo mo kami. Amahan namo manaakaw sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasaylo kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nagasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoalo sa kami sa daotan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan. Ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igaampo mo kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, mayngon sa sinugdan karon sa gihapon sa katuigan at tanan. Amen. O Berhen sa Kandelarya, igaampo mo kami. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Happy Fiesta ugma. Og maayong gabi.